Oy mga customer, palitin ako ninyo. Dagang kong butinda oh. Dire na mo customer. Asa naman no? Palitin na taong ko ninyo kay wala pa kuyalin karong adlaw. Asa naman no? Alin na mo dire? Dire na mo palit sa Orchid Store oh. Dagang kong tinda dire oh. Dagang lastiko. Dagang pa yung mga pagkaon, mga julin, mga sticker ug mga pagkaon. Asa naman mo? Asa naman mga customer dire oy? Mingaw man kayo. Wala pa kuyalin bay. Paita po dani wala tay halin karong adlaw oy. Wala pa'y customer bisag isa. Kapoy ram kay sig paninda. Customer, asa naman mo? Palitin ako dire. Taon, maluoy mo. Mingawa po customer oy. Basig karon taon-taon na na siguro to. Kay timpang bawas naman ron. Pabuto na lang ako basig naa sila karon taon-taon. Lala. Wala pa ko'y customer. Asa na ang customer? Wala pa ko'y halin. La. Asa naman karon si Ate Marites ay? Wala na ko kapalit ang lastiko ba? Wala naman siya nagsuro-suro ba? Unya, wala po yung April lang tindahan. Asa naman kung palitan eh? Kailangan ba yan akong lastiko? Text o Jolin karon kay wala ko yung dulaan. Saka to si Ate Marites ba? Dagan itong dulaan nga baligya. Ay, basig na pugok siguro. Wato sa ko sa unahan ba? Basig na na maligya dito. La. Hala, naara na tindahan diri ba? Palitan mo sa akong paninda. Asa naman mo? Hala, karon pa ko kitag tindahan ba nga nasa bugnutan. Pero worth it man pug. Kadagan kay baligya. Kato kong mga gipangita. Naasa iya tanan. Hala, kisa na maligya bay. Murag pamilyar bay. Hala, murag si Arki ba? Duulon daw nako be. Ayo. Lolo, oy bay. Wow, ibang klase. Negosyante na nagkaroon. Aon sa pamandi ay 2026 sabi ano, mag-change sa buta, di na ta magbinata, mamaligya na buta para makakwarta ta. Ako yawa ni mo Arkoy, pangwarta na mo tirada ba? Aon sa pamandi ay business minded ba? Sari-sari store, Arki store niya? Ako yawa oy, ay dulag yun ako ni mo Arkoy, ikaw na CEO dre ay. Oh, alangan, CEO oy, negosyante god, business mind ba? Da, kuyawa na ni mo Arkoy, unya, usa man na imong gibaligya dras. Oh, kung mga baligya, dagang kayo ni, na ako'y lastiko. Napay jojole, napay joy sticker, ug mga makaon, ug biskwit, o gusto kang mga paputi nimo na kay pulbos, na porcelana. Ako yawa na gyud nimo ako, asinso na gyud ka karon 2026 ba? Aw ana jud na basta maning kamot na jud kay padulungan. Ama gyud ka. Abi ko binuang ray mong nahibalan. Aw unsay binuang gud nga mga maayo biya akong gipambuhat do. Maayo sa imong kagaral, nga kawatan magay ka sa una og lastiko, sticker og julen. No, may gani kay mga dulaan ako kay pangawat, dili manok. Aw delikado na nang manok. Viral gyud ka pare ang Rickmar ba? O gani no, magani kay dulaan ra, dili ko mabarangay. Na, basi ka na imong gipamaligya. Mao na kinawat nimo sa una ba? Hala, unsay ginawat? Gipalit din ako kay para magnegosyo ko. Pasangin lang, may nunta ng awat ta, di man ta ang kawatan pagkatao. Dili, gyapon, kawatan, magkikika ka na magdula kay dagan, namgani mo. Ni ay na sige yaw-yaw dirabi, samo kay sa kong pananaw ba, pagpalitin ako dirabi. Ay, bitawag, tagpila po na yung lastiko. O gani imong lastiko, na ay tag piso, tag 5, og na tag 10, og na tag 50 na lang okay, dagan kayo. Ay, pas lang ko na kasi ako ang nagikan. Kanang Julen, tagpila po na. O kanang Julen, adri o, 50 ni kabuk o, 50 ni kabuk. Gusto kang barato-barato, na tag 20 o, kaning pinutos. Pagkamahal, baligyan ni mo ako, dito yung Marites, barato ra mo kay kana. Dito ka palit, ayo dire, sige kag samok-samok. Di lang ko ta masukuan. Bitaw ay, kanang sticker mo, tagpila po na. Asa man, kani, sticker. Oh, putnan niyo, 100 ni kabuk. Nagpila man po na. O kani, kay 100 ba ni kabuk, ibaligyan ra gyapon na ako 50 ni. Mahal gyapon kay overprice kay ka ba? O say overprice, yayari mong dagway ba? Kabarato na lang ani. Ayaw na lang panindahan. Kung magsuko-suko ra ka. Dili bitaw Bert. Kanina lang palitan na lang ni pahumot para muhumot po yung dagway ba? Grabe pud kay nawayon ba, mura po gwapo. Kagwapo na lang nako. Mao ganina ninda ko, basta mga maninda, gwapo jud na. Ay, kanang lastiko ay gihapon na tanan og kanang sticker og kanang Julen. Kaya ako na bakyawon. Ako yawa, oy kani may customer bakyawon akong paninda ba? Sige na, gihapon na tas total. Sige ha. Ginansyado, say ko ani. Sige, 5, 10, 55, 16, 80, 2,000, og 240. Naraw, 240 tanan. Sige ay, ilistara na dara. Uy, unsa man na? Ha? Ngano utangon man daw nimo? Tagbaro ba ko gihapa? 2,000 tanan, imo ra utangon. Ni kaulit, di pa utang, bayaran naman na nako. Oy, kani akong paninda, ipautang ako. Way utang ha, 2026 ba ya? Daluha po nimo, di man ka pautang, pangit kay kag batasan. Dara ka.
wa man di kay kwarta di ay. Gasamok-samok ra kasakong adlaw karon maggubara jud nimo. Mga suki, masuki, palitin ako ninyo. Wala pa yung customer ba? Uy, klaro ang mga customer karon adlaw. Magka-stress jud kayo ba sayo pagkasakabuntag. Wa pa ko'y ginansya. May payman iudto sa kudaan kay basig na natin kanon sila mama. Pilingon ka na sa arte, bisag na tindahan ni na pautang. Hala, natagak akong kwarta ba? Murag na ito sa tindahan niya. Maliko sa na ko ba? Ay, kabantag ang natagak na rin kwarta. Hala, ato sa Arki bay, wala gitao dere. Uy, daghanag tinday, gibiyaan naman bay. Sakto, kay ulit nang kay ka. Unya di pa jud ka pautang. Kuhaw na ko ning paninda be. Kadagag lastik ko, Juling! Parts na siguro ni! Ipuso na